Guys, good morning. For today's video na guys, no, mag-update ta sa basak ni Mami. So, guys, kabasakan karon niya. Atong i-update ang yang humay. Nana siya unod. Nana siya unod jud kaning bawog naman siya ni doko na ba. So it means nana jud siya unod kung puhon mga October siguro na sila ba, mag-ani na sila. Nana siya unod. Unod ang iyang mga basak. Mami siya ang unod. So laisyo oy kay kuan. Muna siya unod jud. Madungan-dungan na baya punig kaunod tan kay pare-pareha naman pud ni sila og tinatanom nga adlaw. So didto atong tuyo kon didto guys. Atong i-check didto kay murag laisyo tan-awon oy hinlo kaayo. Perfect ba tanan nagbunga. Wala jud ka nang happy ba? Wala siya happy di pareha sa uban nga naay naghappy kay tungod sa hangin ba nabiyay itong isa ka adlaw nga kusog kayo og hangin so mo tang uban na happy. Lalay syo diri grabe jud lay syo nindot kayo diri lapita na mura siya hinog na. Mura na siya hinog Look at wow perfect ang iyang basak oy. Aras ka gwapa. Mao ni imong updates imong humay mino nga September kuanta karon September